Dako ang kontribusyon sa sangguniang kabataan sa Loreto, Dinagat Island sa ilang mga kababayan, labi na sa kasagsagan sa lockdown. Usa sa ilang mga programa ang pasugo kang sangguniang kabataan kung asa gipaminaw nila sa mga panginahanglanon sa publiko sa panahon na gibawal pa ang paggawa sa mga panimalay. Aron atong mabalaan ang ilang partisipasyon sa pagtabang sa seguridad sa maayong panglawa sa ilang mga katawhan, makauban nato karon si Sangguniang Kabataan, Loreto, Dinagat Islands Municipal Federation President Cecil Faith Modelo. Mayong hapon, Cecil. Mayong hapon, Secretary. Pwede nimong i-share sa amo kung unsa ni inyong programa nga pasugo kang SK o unsa pod kadako ang natabang ani sa inyong mga kababayan. Okay. So, panahon adtong nag-SK Federation regular session namo, ikauyunan sa tanan nga magpahigayon og pasugo kang SK. Kini nga programa gi-priority ang mga youth, ang mga katipunan ng kabataan nga mga locally stranded individuals or mga katong stranded students. Tungod kay ang MITF strategy nga nag-discourage sa mga members of the family nga mao'y mohatod sa mga needs sa naka-quarantine. Aron malikayan ang dugay nga exposure sa family o dali ra pod ma-trace ang katong close contact ani nga mga naka-undergo og mandatory quarantine. So, para namo dako nga tabang labi na sa mga nagka-undergo og mandatory or strict mandatory quarantine to buy all their needs or to provide all their needs, especially mga pagkaon, mga tubig, or ang medicines or anything nga pwede nila ipapadala dito sa ilang quarantine facility. Unsa pa man ang inyong mga nahimong programa na nakatabang karong panahon sa pandemya? So, mao ni ang among mga programa pang among na tabang. So, the SK distributed food packs as relief goods. Then, we distributed hygiene kits, nag-IEC campaigns, kaning pasugo kang SK, then nag-distribution of school supplies in support sa online and modular distance learning sa Department of Education. Cecil, sa aspeto sa information, education, and communication campaign, unsa man ang inyong gitutukan? So, kaning nga programa, kaning ISC campaigns, kaning information education campaigns nga among ginabuhat, base sa executive order sa among local chief executive nga ang Sangguniang Kabataan Municipal Federation are tasked as members of the information management team. Kami nag-disseminate og mga information materials bahin sa COVID-19 through flyers, brochures, nagkandak pod mig public dialogues og through bandilyo sa COVID-19 prevention and control to dispel rumors and calm down the people because of false and misleading information about COVID-19. Makonsider na flagship program sa inyong sanggunian ang distribution sa school supplies sa mga estudyante sa inyong munisipalidad. Mga unsa man sad ang inyong gipanghatag ug kinsa pod ang nakabenepisyo ani? So since ang paghatag og equitable access to quality education mao ang priority agenda sa mga sangguniang kabataan diri sa among munisipyo. So bisan pa man sa pandemic nga atong ginaatubang karon, maong ipaningkamutan gyud namo nga maka-provide gihapon og mga support sa tanan estudyante labi na sa katong nag-undergo og online nga distance learning. So naghatag mi og mga load cards or load vouchers, mga flash drives, mga headphones and headset, folding phone stand, mga notebooks, mga yellow thermal guns, mga bond papers, mga disposable face mask. Og ang tanan nga nakabenepisyo ani ang kadtong mga college students o kadtong mga high school students. Karon duol na ang Pasko o bagong tuig, naa pa ba mi atangan na programa ninyo
para sa mga kabatanunan? Yes, naapay mga expect for more fun activities during this Christmas, and daghan patag i-expect nga mga PPAs sa 2021 nga among gi-prepare para sa sangguniang kabataan. Cecil, mensahe na lang sa imo mga kababayan sa Loreto, Dinagat Islands. Okay. Sa tanan, mga kabatanunan sa Loreto Dinagat Islands, may you celebrate this Yuletide season happily with your family at home. Unta nga padayon gihapon ninyo inyong active participation o cooperation sa tanan activities sa Sangguniang Kabataan o labi na sa Sangguniang Kabataan Federation as a whole. Happy kaayo mi nga nag-serve sa inyong tanan o kining tanan among ginabuhat para sa kaayuhan sa tanan katipunan ng kabataan. Stay safe and stay healthy, young ones. Daghang kaayong salamat Sangguniang Kabataan Loreto, Dinagat Islands Municipal Federation President Cecil Faith Modelo. Thank you, Sir Martin.